So ayan lang, magandang view. Maganda siya, no? Kasi ganahan kay kumulantaw ng mga vlogger na naa sa bukid sila na muyo ba sa gawas mga Europlis. Lami kayo kay ilahang mga palibot lang, uy. Lami jud kayo ba ang mga palibot dito sa ilahang mga kagubatan, sa ilahang mga kalasangan. Limpyo na, landong na, diri kahit lamang gyud, no? So anak mga langga, lahi-lahi mga langga, sa kinabuhi mga langga bitaw, kung mga dap gali pod or magbuhi kag usa ka tawo, usa ka bata na mahimong diha na sa imo ang puder sa imong balay, ikaw nay magpadako, ikaw nay magpakaon. Kung wala kay kakayahan, kung ang imo alang giapter o giapas lang nimo, labi na gyud og ang wala kay anak, no? Wala kay anak, tapos wala jud kay anak ba, so naay magpabuhi, naay mo duol libo na moingon og ikaw buhian sigurado apod na ikaw gabuhi, sigurado apod na naa kay mahatag na gugma, no? Pamation nimong kaugalingon na ganahan baka aning bataa kaya ba naho kay kung magbuhi-buhi lang ka kay para lang naay mo alima nimo inig katigulang, mahimo gid mga langga na mapalyado gyud ang imo ang bata na gibuhi kung wala kay gugmang ikahatag, no? Kay remember mga langga, wa pa ka kahibalo unsay batasan anang bataa, wa pa ka kahibalo kung unsay behavior anang bataa, buutan ba, masinabtanon ba, kugihan ba, maluluyon ba, makonsensyahon ba, ana bitaw kanang kabalo jud muna huna, or dili na kahibalo maguna-huna, asti gahig kasing-kasing, wa pa ka kahibalo kung unsay behavior anang bataan na imo ang ginabuhi. So for example, nagbuhi ka kay lagi para inig katigulang, then naapoy makaabag-abag nimo puhon. What if kung dili na siya mo success, or what if mo success na siya, duharay ka paingnan ana. So dapat yun na kana manggong mahigugma ka mga langga sa usa ka tawo mga langga, ang mga weakness, ang mga kahinaan, ang kaluyahon ana, dili nimo sagabal sa imo ang feelings tungod kay nahigugma ka. Now kung dili na siya successful or successful na siya, madaladala ra siguro pud ka, no? Madaladala ra ka kay, pero ang imong behavior is fake, plastic lang tungod kay na success man ang imong gibuhi na bata, fake lang ka gihapon sa iya ha, pero madaladala ra kay mukontrol man ka. Pero sa tinuod lang, mabati gid po na sa bata na kulang ka og kabug-aton ra ka, ana ba? So kinahanglan jud mga langga na daghan kay mga dapat nimong ibalansi sa pagbuhi sa usa ka tawo mga langga, sa usa ka bata. Kay imo bilang kauban sa panimalay, dili nimo bisan pa og wala na siya naabot, dili nimo biyaan nana man gunang gugma sa usa ka ginikanan mga langga, dili nimo biyaan sa iyang kalisod, andam kang mutabang siyang kalisod, kana manggali pong mga anak na ang ginikanan walay trabaho, ang ginikanan wa iyamoy makutkot sa inig katigulang, andam po ng anak na mutabang, no? Andam po ng anak na mo rescue, ana ba, kay nahigugma man ang anak, maura na give and take ratang ginikanan or anak, no? So mo na siya mga langga na sa mga ginikanan po na manghatag og bata, make sure po na kanang inyong gihatagan dili lang mo nagbasi sa kwarta, kayamanan, kani lang nagbasi pud mo sa iyahang iyahang prinsipyo, iyahang gugma na malantaw yun nimo na kini siya mahigugma gini siya sa kong anak tungod kay mo balansi pud ta ba mga inahan na muhatag, no? Muhatag ta instead atong obligasyon, pero dito nato gi hatag sa
gihatag sa ubang tawo, no, or sa imo ang mga igsuon or igagaw. So mga langga mo gina mo lang na advice lang, ma-learn lang pud mo ba kay dili jud daling sa bata na mahipunta sa usa ka mubuhi kung ihatag nimo na way gugma, believe me.